kami nagsunod mista ng kasuguan pero wala nagpasabot nga kami dili na magkasala. Gawas og niingon mi nga kami mga Seventh-day Adventist nagsunod mis kasuguan pero dili na mi magkasala. Di ba? Wala gid mi nagtudloan na nga kami nagasunod sa kasuguan apan dili mi magkasala. 1 Juan 2:1 Mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili na makasala pa, o di ba? Pero kung may makasala man gayon, o nagi makasala, aduna kita mga tubang sa Ama si Jesucristo nga matarong. Kung ang pangutana nimo, kamo bang mga Seventh-day Adventist dili ba mo makasala? Kung niingon unta mi nga dili na, diha maigo mi anay mong teksto. Pero wala nagpasabot nga kami mga Seventh-day Adventist nagsunod mis kasuguan, nagtuman mis kasuguan. Wala mi niingon nga dili mi makasala. Kaya naman, makasala gid ka kapatid. Ikaw as a person, no? Nagkakasala ka pa ba ngayon? Yes or no? No, sa tulong ni Kristo. Next question. Yan bang official, yan bang pinagtinutuyaan mong doktrina, Denmar? Yan ba ay official doctrine ng SDA? Yes, next question. Nasaan? Nasaan yan? Ibigay mo lang ang page. Mamaya. Nasaan yan sa 28 fundamental beliefs? Mamaya. So kung official doctrine niya na pinaniniwalaan mo, dapat applicable din yan sa lahat ng SDA. Kung official doctrine niya ng SDA, na ina-apply mo sa sarili mo, ibig sabihin, ganun din sila lahat, yes or no? Yes! Sa tulong ni Kristo.